everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Gidadaan talang kasi mong tambal din is kwarto. Oh, inom ini. Aron mawa ang labad sa mga. Wa ka ba ilang gitago na ko, Joseph? Oh, ha? Nagduda ka pag ko, sweetheart? Baan ako nimo? Kana lang ibutang si mong nauna. Okay, baan ako nimo? Ang imong kaayuhan ang nakanunay sa kong nauna. Pero permi ko makurat sa mga paghitabo. Ang labing pugat, mao ang imong giingon nga gikidnap ang atong anak. Kaya karon, kini pagsampit nako sa lalaki o Salome. Ug nakita ko siya mga mata. May kahadlok siya nga nakikita nako. Nga naman, Kana ang dili na ko matubag. Pero, dili ikaw ang iyang gikahadlukan. Kundili ang salumi nga iyang nakita sa imong pagkatao. nga naman gani. Dorina, mahimo ba? Kalimtio na na. Dili din ako mahimong kalimtan, Joseph. Gamay ra ang sud sa akong utok karon, pero ang tanang misud pulos makalibog. Dorina, labas pang samad si mo. Dili makaayo nimo nga may stress ka. Relax. Tagsa-tagsaon lang natong sulbad ni. Ug ang una natong nga buhaton, mao nga kalimtio na ang naitabo sa tong anak. O si kalimtan, dili ka na mahimo. Ha? Anak na to siya. Og kinahalang ato siyang maluwas. Pero dugay na ang panahon nga nawa siya. Unsa? Duha na katuig ang milabay. Sukad makidnap ang atong anak. Nagpasabot na nga kun buhi man siya karon, unom katuig na siya. Kana kun buhi pa man si Elizabeth. Buhi siya. Oh, Dorina. Samtang dili pa makitaan ang patayng lawas sa atong anak. Dako siyang buhi. Og ato siyang pangitaon. Sweetheart. Buhi juga si Salome. Siya juga na akong ikabangka. Pero ano mo siya makailan ako? Kailangan kabiyan namin ni. Dili mahimong doon ay laing makita sa akong mga kauban ka Salome. Dili dyo mahimo. Hain naman ang among kontak. Yan. Salamat nga, miabot na sila. Tuan ang mga tao ni Mr. X sa among auto. Kaya ni Moy. Ay na magsaba. Dali na. Maglinis ka! Dibi, nagpaingon na din sa parking lot si Salome. Ayaw tagan! Huy, gisangpit ko ni Salome og huy. Buti pa sabot. Ngawa siya makailan ako. Aldo. Huy, nganong huy man. Agahi, boss. Aray, ikaw manggod na, boss. Sorry, boss, nga ako magkabantay ni mo. Aw, gisugo ko ni mo, boss. Wa ko isugo nimo. Ay, Pero may pangutan na ko nimo, Puldo. unsa man na, boss? Ngano ba nagtungo ka naman sab karon nga mura kag kukok, Puldo? Ha? Kuan, boss, may problema ko. May problema ka. Unsa na masab ng problema nimo? Ngano ba permi ka naman lang nga nagka-problema, Puldo? Ambot bitaw ini, boss, oy. Naunsa na ning kinabuhi ako. Pero, tinuod, boss, na problema ako sa akong uyab. Kalimti ng mga babae. Muna'y magkaguba sa itong mga diskarte ang mga babae, Puldo. Ha? Nahibaw ka ba sa panultihon? Nga loyo sa kalampusan sa lalaki, naa ang babae. Apan loyo sab siya kapakyasan, nagpahipi ang babae. O, boss.
mutuod ko ana. Busa kung babae man ang imong problema karon. Kalimti na. Kay magda nagdimalas ni mo, Puldo. Bitaw, boss. Bisit ba yan, Nganong mipakita pa man ako? Kinsa may kinang bayhan na ang nakahasol ni mo? Ha, Puldo? Ha? Nga nababisiga man ang imong mga mata, Puldo. Sigaon mo yun akong mga mata, boss Iman. Sultihin ako. Kinsa man ang bayhan. Nakailab ako niya. Wa ka makailan niya, boss. Kung wa ko makailan niya, kalimti ng bayhana. Basig mahimo ng kagaw sa itong kalihukan, mamatay lang nagdiuras. Boss. Maningkamot ko, boss. Lisod mo dipat yun yung gugma, boss, no? Kundi ka makapatay ang imong gugma, ako'y patay, anak. Apil ka! Ayaw lang sa boss. Tinood ba nga may mga pulis kang nakita dito sa karnival? Boss. Dili na maayo nga mag-abot dito, boss. Okay. Mamalihintag laing abutanan. Oy, ma'am. Sa'yo day kang nagmata. Kape ka? Nagkapi na ko ng liling. Sa may gusto ni mong pamahaw ron, ma'am. Naguna-una pa ko. Gusto ko mahimo normal ang among pagpuyo ni Joseph. Mahimo lang ng normal, ma'am, kung kalimtan nimo ang kagahapon. Wa na ko'y kagahapon ng liling. Ang bahin sa inyong anak, ma'am, bangag, nakidnap ang buot na kong ipasabot. Dili na ko siya mahimong kalimtan. Good morning, sweetheart. Good morning. Mujote na ka? Padung ba? Pero makigdungan ko ni mong pamahaw. Ay, maghikay sa ko, sir. May upag. Ihatag ni mo na ko ang picture sa atong anak. Okay. Cute. Ano yan? Ang pingi ka na. Oo. Kagwapa sa atong anak. Guwapag ikay siya. Liwat siya nimo. Sorry. Sound sa. Sorry nga. Nawa ang atong anak. Nga ako ang kauban. Sorry, kid kayo. Nahibaw na ang tanan do rin. Ayaw nagbasulang yung magkakulit. Ang pingi na lang ng picture sa atong anak. O sa katapusan balita bahay ni Elizabeth. Wa, sweetheart. Sa ako nagingon. Kausara makakontak ang kidnapper. Nangayo og 10 milyones ug wa na dayon. Ambot kuno sa ninita po. Sweetheart, papahuwayan na ang imong hunahuna, okay? Baby Elizabeth. Hain ka man karon. Unsa magyud na hitabo nimo? Hain ka. Hain ka. Magdurina, magkinuo ko. Nga dugong taong nagpauwan ka man din, ma'am. Naliling. Sa bahay, ma'am. Nang gusto ko mahibaw ko na hain si Baby Elizabeth. Ha? Ang uwan. Familiar na ako ang uwan. Unsa? Mambasa na baya kay kapasilog na, ma'am. Pasag di lang una ko din gusto ko mapauwan. Unsa? Ayaw kabalakan ako. Pero, ma'am, basig mahilantan baya ka. Makatabang na ako ang uwan. Sa unsa man, ma'am? Sa paghinumdum sa nahitabo. Unsa? Kinang na makumpleto ang pag-inom sa iyong tambal, ha? 7 ka adlaw gyud. Oh, excuse na. Hello? Doktor,
si Ma'am Dorina, Dok, nalain na sab. Ha? Naunsa man si Dorina? Na nagsige man din siya paso-paso sa uwan, sa duos kakahuyan. Akong gipasod sa bahay, Dok, di man yun musod. Uy, kay gusto siyang magpauwan. Unsa? Ganong gusto mo siya mapauwan? Kay makatabang kuno ang uwan, aron mahinumdum siya sa nahitabo sa unang panahon. Unsa? Ya, Dok, kung saan manin ako, Ma'am? Bantayin lang ninyo siya nga di mulakaw. Oo, sige. Duha na lang ka pasyente nga akong bisitahon. Umupauli na ko. Kinala mahinumdum ko sa nahitabo. Ang uwan! Ang uwan! May uwan! May nahitabo sa uwan! Ma'am Dorina, pagsulog ng jacket doon. Pasagdi ko ng liling! May mahinumduman ko sa uwan! May nahitabo sa uwan! Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!